Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. For today's topic atuang nga ipadayon nga hisgutan ang atuang gihisgutan nga mao ang series sa kaluwasan. This time atuang tubagon kining usa ka pangutana. Mawala ba ang kaluwasan? Kini siya adunay lain-lain na mga argumento niini. Adunay nagtudlo nga mawala ang kaluwasan, adunay nagtudlo nga dili mawala ang kaluwasan, adunay nagtuo nga mawala ang kaluwasan, aduna po'y nagtuo og mibarog nga dili mawala ang kaluwasan. Apan unsa ba gyud ang gitudlo sa pulong sa Ginoo? Sumala sa pulong sa Ginoo, ang kaluwasan dili gayod mawala. Dili mawala ang tinuod na kaluwasan sa usa ka tawo nga tinuod gayod nga naluwas. Bantay ang pulong na akong gigamit, tinuod nga kaluwasan. Pasabot, dili tong kaluwasan nga fake, kaluwasan nga atik-atik, kaluwasan nga pinasikad lamang sa emosyon. Dili to mao nga klase nga kaluwasan. Apan ang gisgutan nako diri nga kaluwasan mao kining tinuod nga kaluwasan. Nganong dili man mawala? Adunay mga pipila ka mga hinungdan nganong dili mawala ang kaluwasan. Una, ang kaluwasan buhat sa Dios ug dili buhat sa tao. Nganong dili mawala ang kaluwasan? Kay buhat kini sa Dios. Ang Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 nag-ingon, pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa pagtuo, dili pinaagi sa inyong mga binuhatan kay aron walay makapasigarbo niini. Subot pasabot ang kaluwasan grasya sa Dios. Dili kini bunga sa atong mga buhat o maayong binuhatan. Ikaduha, ang tinuod nga naluwas ginapreserbar sa Dios. Ang tinuod nga magtutuo ginapanalipdan o ginabantayan kini sa gahom sa Dios. Juan kapitulo 10 bersikulo 28 o 29 nga nag-ingon, walay bisan kinsa nga makakuha kanila gikan sa akong kamot. Ingon pod ang Epeso kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto na sa 14 nga gisilyuhan na kita sa balaang espiritu sa Dios. Subot pasabot na bisan ang kaluyahon nato, bisan kung makasala pa kita, dili gayod mawala ang kaluwasan. Kaysa ako nang gikaingon, buhat kini sa Dios. Ikatulo, unsay mahitabo kung ang Kristohanon makasala? Kay naa manggoy mga nagtudlo nga kung makasala ang tao nga Kristohanon, mawala siya sa Dios. Mawala ang iyang kaluwasan. Ang delikado manggod niini, mao ni siya. What if nakasala ka, unya namatay ka? Impyerno na baka diretso? Kay kun mao ka na ang mahitabo kanimo, sayang ang imong pag-alagad sulod sa daghang panahon nga sa usa lang kasayop nimo napukan ka na sa imong kalag. Kung walay kasiguruhan ang imong kaluwasan, kung walay eternal security ang imuhang kaluwasan, posible maimpyerno gyapon ka kung nakasala ka, unya natigok ka. Ang problema nato ng mga tao, dili ta perfect. Kita tanan makasala. Si Kristo lang ang gipakatao diri sa kalibutan nga walay sala, but the rest of us makasasala. Bisan pa human kita luwasa sa Ginoo, makasala gyapon ta. So ang pangutana, kung wala kay eternal security, mahimong tawang ang imuhang pag-alagad sa Ginoo sulod sa taas nga panahon. Kung sa usa lang nimo kasayop ug natigok ka diretso, impyerno ka na. So unsa may mahitabo di ay kung ang Kristohanon makasala? Mawala ba ang kaluwasan? Dili mawala ang kaluwasan niya. Apan, ang iyang fellowship sa Dios madaot. Ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw pasuba ang balaang espiritu sa Dios. Sumasubo ang Dios every time na makasala ta.
Pero dili bot pasabot nga mawala na, nga dili ka na niya ilhon nga iyang anak. Kay nga naman, dili man ni siya amicable. For example, gihatagan ta ka og usa ka butang. Kini siya ako na gyud nagihatag sa imuha. Aduna pa ba koy katungod anang butang nga akong gihatag diya sa imo? Wala na. Wala na koy katungod ni ana. Bisan pag unsa imong buhaton ana. Imo ba nang ilabay, ibaligya, imo ba nang gubaon? Wala na koy katungod ni ana kay ako nang gihatag kanimo ang mao nga butang. Ingon ana pod ang grasya. Sa diha nga gihatag na sa Ginoo ang kaluwasan diha kanimo. Wala nay amicable settlement ana. Wala nay kondisyon ana. Nabay gikahatag nga moingon pa ko sa imuha nga, sige, kung di nimo na ampingan ako nang bawion. Kung imuha nang ibaligya, kuhaon ko nagbalik. Walay inaana. Basta gihatag na nimo. Gawas lang gipahiram nimo. Gipagamit lang nimo. Pero kung gihatag na gaya nimo, wala na kay katungod pa nga mubawi ni ana. So unsa lay buhaton sa Ginoo? Kung ang tao makasala, latuson siya, disiplinahon siya, sama sa atong mga anak na makasala, patok kanato ng mga ginikanan, ato ang kastiguhon, disiplinahon, latuson, kasab-an, pero dili bot pasabot nga dili na nimo anak. Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 6 nag-ingon, ang Ginoo nagabadlong sa iyang anak. Ikaupat, kung ang Kristohanon kanunay nagkinabuhi diha sa sala, ug walay kausaban ang iyang kinabuhi, siya ba luwas gyapon? Meaning, kining mga tawhana walay tinguha sa paghinulsol, walay bunga sa kinabuhi, ug nagpadayon sa sala nga walay kabalakas sa kinabuhi. Luwas ba gyapon ni siya? Posible dili gayod siya tinuod nga naluwas sukad pa sa sinugdanan. Wala gid siya tinud-anay nga kaluwasan sukad pa sa sinugdanan. So malas kung gingon ganina, dili mawala ang kaluwasan nga tinuod. Kanang tinuod na kaluwasan. Pero kung ang tao nga nakasala batok sa Ginoo, unya walay paghinulsol, walay kabag-uhan, walay kausaban niyang kinabuhi, Hinuon nagpadayon sa pagpakasala, posible nga sukad sa sinugdanan kanang tawhana wala gyud maluwas. Unang Juan kapitulo 19 nag-ingon, nang lakaw sila gikan kanato, apan dili sila iya kanato. Katapusan, ang kaluwasan ba lisensya sa pagpakasala? Tungod kay daghan man gud ng mga tao, labi na sa nagtuo og once you are saved, always saved, gihimo nila kining rason aron mupadayon sila sa pagpakasala. Naong pangutana, lisensya ba ang kaluwasan diha sa pagpadayon sa pagpakasala? Dili. Kay ang tinuod nga kaluwasan magdala og kausaban sa kinabuhi. Kung walay kausaban ang imong kinabuhi, sumalas kung gingon ganina, posible wala gyud ka maluwas sukad pa sa sinugdanan. Roma 6:1 ngadto sa 2 nag-ingon, magpadayon ba kita sa sala aron mudaghan ang grasya? Dili gayon. Kasuginlan ang grasya dili pasangil sa pagpadayon sa pagpakasala. Kundili gahom kini aron mubiya kita sa sala. Dahil salamat mga kasuginlan og padayon ko nga magahangyo kaninyo sa inyong padayon nga suporta sa ato ang gamay nga channel, ang Suginlan Ko Ikaw. God bless everyone.